Ah. Kang lami ah. Ah. Aso kayo, aso. Bala nag-aso, basta mag-sugbatag. Anagon. Sweet corn man eh. Abot, marag di man tamis. Kung aslom, sorkon. Sugba na to ni. Apa isa oh? Oh, ito mong isa ra. Duha ni. Ah. Oh. As kang lami as mais. Ah. Inani ang kinabuhi nga lingaw kayo. Sugba na to. Ah. Siyempre mangita po tagkuhit. Payan man eh. Ah. Pwede ganin eh. Uy. Sungko man ko. Pwede ganin ipadula ko. Oh. Oh. Basta minduta. Balihono ni kay balihonon kay para dili mapaig. Now. Ah. Diri dapit para makita. Para makita gyud. Ah. Ah. Okay kayo. Ah. Ikatsa na ko mga kaidol, ikatsa. Ako pang gibali-bali mga kaidol kay dapat dili siya pagod. Di po siya ingon nga kulang sa luto. Ah. Lingaw kay ni magsugba. Lungaga na tog baga. Ah. Sa mani nga mais akong napait mga kaidol murag sanggi uno naman siguro ni. Posan ako ipos. Aso kayo. Dapat mga kaidol kung mamili kag mais mamalit ka katong labas paboy. Katong kuan medyo dili na kay siya gulang. Kini murag tama-tama ra ni siya, medyo nakulangan lang sa baga gamay. Aso kayo, pipayan ako. Ah. Ah. Gamay lang kulang mga idol, gamay antos na lang. Maluto na gini. Maluto na gini. Gamay lang pag-antos ni. Pusan ako mga idol, pos. Ah. Wala na pos mga kaidol. I-post na ko. Okay. Eh, wala gapon. Kamay na lang yun. Kamay kuwang. Kamay kuwang na lang.
Oh, abi na ko gi-live. Video lang. Video lang, video. Oh. Gamay na lang kuwang ni. Kita na to, babe. Kita. Ano, kita. Oh. Kita na to. Kita na to. Oh. Gamay na lang kuwang. Gamay na lang kuwang ni. Up. Oh. Wah. Kayo. Madaan naman siguro ni. No? Madaan na ni no? No? Dire? Okay. Kiniluto na ni. Isa. Kapit na, isa na lang yun. Kuwang. Wala, nag-record ko video. Nag-anag may tawag sa mga ni. Nag-anag o anagon. Bati di mo pun matawag anagon kung laya na. Sanggiunon. Ano na siya? Kamay na nagkuwang. Ako pagkuwang gini isa. Kini isa. Ito plato be. Ah. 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 Kita na to ni. Oh. Paits na ni. Oh. Oh. Paits na ni mga kaidol. Napaisa dire. Ah. Ang gawas ang atong luha og sipon na ni. Ah. Kamay na lang gikuha nga ni. Pwede na ni. Kamay na lang yun. Gantos. Ah. Kamay na lang yun mga kaidol. Kamay pagantos. Kamay na lang. Mga 50 kapay pa yan. Ako na ako ni. Ah. Kamay na nagkuwang. Ah. Okay. Pwede na ni mga kaidol. Wala na. Pwede na ni. Oh. Ah. Ah. Sus pagkalami ang mga kaidol. Oh. Ah. Gaso-aso pas kalami. Ah. Gaso-aso pas kalami. Sweet corn gisugba. Color yellow. As kang lamihan ni mga idol, oh, daghang salamat sa mga mag-share kong video. Salamat kay inyo daan. Oh, anagon. Gianag na gyud. Daghang salamat. Good luck. Bye-bye.